Sa atong balita mga kasama kay Nagpabiling bililhon ang radyo luyo sa pag-usab sa panahon. Kini ang usa sa mga gipunto o gipaambit ni Merli Dawn Comidoy-Acol, Assistant Professor sa UP-Mindanao, isip resource speaker sa World Radio Day event sa Dxdc 621 RMN Davao nga gilusad sa University of Mindanao Matina Campus, Davao City kagahapon, Pebrero 12, 2026 nga gitambongan sa kapin usa ka gatos ka mga estudyante sa Bachelor of Arts in Communication. Matod ni Acol, luyo sa pag-usab sa panahon o pagdaghan sa mga platforms at sa makapaminaw o makabalo ang katawhan sa balita, wala sab nagpaulahi ang radyo. Diin dunay mga live streamings karong panahon asa makita na sa tawo ang mga anaa likod sa mikropono. Dugang niya importante ang pagsiguro nga maserbisyohan sa usa ka istasyon ang komunidad asa kini nakabase sama dinhi sa Davao City. At ang paminawon ang tipik sa pabayag ni Merli Dawn Comidoy-Acol, Assistant Professor sa UP-Mindanao. Rather than competing for the entire public, ang ginaingon sa mga researchers, successful radio stations now focus on locality. Okay? The local identity is so important. Radio's strongest advantage has always been its proximity to its audiences. Doon ka sa imong audience, naa ka sa Davao City naka-base. So you target your Davao City audience. Mapasalamaton sab ang mga professor, faculty and staff, ilabi na sa mga estudyante sa maong open forum nga puno sa pagtulunan nga mamahimong giya kanila isip future journalist a future broadcaster. RMN